So, mga on paday ta mga karobino before ta manguli. And then kani kaila ba mo ani nga shells? Mao ni siya gitawag og saang. And Hi everyone! Good day! Welcome back to my YouTube channel. Ruby si Magala, mga karuby. Please subscribe to my YouTube channel. Thank you! good morning mga karobi, na taron og anda di Boracay no. Nagdit-dit pud ta panagsaba, charot lang. Bitaw na ami diri kay nagdit lagi sa di ay oy. Unsa mo ni ilahang ko and review. Kani padung ta dito balik sa kanang room. So, anhi nga portion mga karobi, naa sila room diri nga inigumbaw jud nimo, mo ni nga room na duha ni sila diri gatapad. Unjay nagumbaw nimo nagtan-aw, makita nimo ang swimming pool ug ang dagat. So, nindot kaayo diri nga pwesto. So, nata diri sa third floor. Room C5. Diha, room C5. Nata diha. Napa fourth floor. Gusto manghipos na ta kay mangulit na ta. So, mani ijahang kwarto. Mani room. Kung ni siya 1,000 running room kung with breakfast mo ng 1,300. Okay na kadyo. Ay, solid na solid po. Di mong 1,300. Kaana siya, walay TV with aircon. Diya, night closet. Tapos lamisita dito. Nakagubot pag among mga kagamitan. O diha ang CR. Nurse kilid. Kani CR. Naisoroy si ate sa ang kana ug luto na kanadaan mga karubi. Pwede to eat na jud ni si Jazz. So agang bana naka-decide nga palito ni namo kay amo ning akan unja. Lami man di ay ni mga karubi. For the first time jud nga nakakaon ko daani nga shells. Pangalan ni Jai Saang. So, mga on paday ta mga karobi no before ta manguli. And then kani kaila ba mo ani nga shells? Mao ni siya gitawag og saang. And then kay dili man ta ka maumukuha da ng ijahang unod. So, mao nang aho ang bana mo tigkuhit diha Hayahay ka jung ato ang kuan diri no kahimtang. Kay igo ra ta na tigkaon. Charge sana all tigkaon. O bitaw salamat kayo sa hong padear diha. Sa imong pagkugi sa sana pangalan daw ay gapagtusok-tusok sa pagkulit-kulit daan ng unod daan ng saang. Lami asa saang guys Lami am dinigunot kan ko katilawan ni doon Kan ko katilawan ning pinasuna. Pan lagi pod ka lang ay. Medyo malmal po gamay. At 300 ako. Tapos pero daghan-daghan man po. Piltag magsulit. 14? 14 okay na kayo. 14 so niya. Niya 300. Dagko ba dyan uban? Dagko ning uban ani. Gamay ka ni gamay. Pwede mo pa yung gamay ka adyo. Dagan-dagan po siya balik 300 awa guys. Subuntag. Ikaw, ako, usa ka beso. Ikaw ang pulong, ako ritmo. Sa atong isig usa mamuwag ang kugma.
kasing-kasing kung karagan. Laylayi ko, bahala na kung sintonado. Igo ng matunggan ko, kuhit sa tingog mo. Kay kasing-kasing ko, Ama, makasabot man sa tanan. Sa balitaw, pasumbingay sa dughan. Ikaw, ako, usa ka berso. Ikaw ang tigmo, ako tono. Ikaw, ako, uyamot nga romantiko. Pinhinatong duha, mamukhag ang gugma. Kay giduyon sa imong hala, nagiduyugan sa gitara. Kikitik sa imong pasiaw, ang tanan akong kaminaw. Laylayi ko, bahala na kung sintonado. Igo ng matunggan ko, kuhit sa tingog mo. Kay kasing-kasing ko, Ama, makasabot man sa tanan. Sa balitaw, pasumbingay sa dughan. Sa balitaw, pasumbingay sa dughan. Sa balitaw, pasumbingay sa dughan. Akong bisirada na ang akong kasing-kasing. Anda sa gitawag nila nga gugma. Apan milabay ka sa kung wala nagpula. Nidugot ni pilit ni sigag kalit kinang akong mga mata. Adunay attraction, basing na connection. Ngano nagtagpo taron na panahon. Sa kadaghang estudyante, wapan ako mailhe. Ngano sa imo, adunay nabate. Lingi ako dire. Lingi ako dire. Suwayan ako nga pugngan, kining pagpitik-pitik-pitik, pitik sa ako ang dughan. Basig mapareani ni ato ang sauna. Wapa ka matagam, pinapromise specs man. Di nako, di lali masakitan. Adunay attraction, basig na connection. Ngano nag-ila, taron na panahon. Sa kadaghang estudyante, wapa na ko mailhe. Ngano sa imo, adunay na parating. Lingi ako dire. Lingi ako dire. Lingi lang ayaw patuol. Di ko ganan muris, di ko ganan ma-fall. Lingi lang ayaw patuol. Di ko ganan muris.
Sa akong pagsakay, nikalit ka na bukhay ug sugar ato nagkaila-ilahay. Magunay na kato, oh, oh. Feeling sweet kung nagkasuot. Suroy-suroy ta sisay, thought you're always by my side. Papanuling kalitang ka na kuuhay. No, wako kabantay sa red traffic light, cause we should know when to stop. Laruhong tamang hanap, kayang bumatilig taghap-taghap. Hit and run, kanang napokaw tama. Hit and run, nakalit lang kagyaan. Masakit mas naliksan. Itang pagkakipagdagdan, ikalimtan, nalikiwas sa hit and run. Anong nag-abot pa man na atong mga dalan? Yaan mo lang sa unahan, piling na samdan luhaan. Kung man label, so they yun ko katiman. Sa grabing kasakit, kagipaas ako sa imong fancy. May pag-igo na lang kung ikapyot, makalito din sa gubot. Kirinduhan dili unta mag-uot. Oh, wow, magmahal. Ay, bagwag ni sakay. Please like, comment, share, subscribe to my YouTube channel, Ruby Simagala. Thank you for watching. Bye bye.